Grabe na kayo ang atong pamuyo ron. Daghan na kitag problema. Nagka-anxiety ta tungod sa mga panahong lisod sa gubangon. Sa sunod nga mabalaka ka, i-apply ni ang unom ka paagi para magmalinaw nimong hunahuna. Number 1, i-distract imong kaugalingon. Dili buot pasabot nga takasan nimo ang problema. Ipalayo sa imong kaugalingon sa mga butang nga makatandog sa imong mental health. Tagay sag space imong kaugalingon. Number 2, atuba nga imong problema. Pag human nimog process sa imong hunahuna, kung feeling nimo nigaan na imong pamati, solusyon ni dayon imong problema. Number 3, kalma lang. Dali rang pakalmahon atong hunahuna kung naata sa hilom nga lugar. Nindot kayo magstambay sa lugar nga way samok, makauna-una tag sakto kung unsay angay buhaton. Number 4, ipaagi sa sulat. Mao ni akong advice sa mga taong dili hilig musulti sa ilang problema. Ipaagi na lang sa sulat. Tanang negatibo nga nisulod sa imong ulo, isulat na. Timan-i nga makadaot ang pagluom sa negatibong emosyon. Number 5, pag-focus sa karon. Ang rason kung nganong sige tagkabalaka, kay sige man taghunahuna sa mga butang nga wa pa nahitabo. Ang hinungdan kung nganong di ta kaabante, kay sige man taghunahuna sa kagahapon nga di na mabag-o. Pag-focus sa karon, kay mao ni nga adlaw ang imong makontrol. Number 6, ilisdig positibo imong negatibong gihunahuna. Kung ang naa sa imong hunahuna kay di nimo kaya, testingi sa daan kung sakto ba jud ang negatibo sa imong hunahuna.